Yes. Naghimo sa dakong kausaban. Ug dako kaayo ang akong pasalamat sa inyong walay hulong nga suporta sa matag usa kanamo. Daghang salamat sa panahon nga atong gigahin sa halos 3 ka tuig. Kahilak kung taglamas. Daghan kaayo ko nakatulan gikan ninyong duha. O gipabilhan nako ang inyong paggahin ug oras aron ipaambit ang inyong mga pananaw. Giisip nako ang akong kaugalingon nga swerte kaayo nga nakauban kamo. Nabilib kaayo ko sa inyong kalig-on sa paagi sa inyong pag-atubang sa mga pagsulay nga adunay kalma o grasya. Usa ka dakong pribilehiyo ang pagtrabaho uban kaninyong duha. Nagmuni-muni ako sa atong mga panag-uban kung gusto na akong ipahibalo kaninyong duha kung unsa kadako ang akong pagdayeg sa inyong kamalaungon. Adunay kamo talagsaon nga paagi sa pagpataas sa kusog sa opisina. Daghang salamat sa tanan natong mga panumduman nga ampingan nako sa tibuok nakong kinabuhi. Daghang salamat sa tanang mga butang nga inyong gipaambit kanamo. Hinaot nga panalanginan kamo sa Dios o magkita-kita lang kitabuhon. Dili pa kini ang katapusan. Dili kini pananginis kundi sinumdanan sa usa ka bag-ong panaw. Hinaot panalanginan kamo sa Dios sa inyong sunod nga destinasyon o pang-amping kamo kanunay. I love you. Yay! Nagigay purpose ang Ginoo nga wala si Sir Romney.